Panginoon. Mga Katoliko, nagsimba, ulain ng Ginoo, kay simba nila si Maria is Ginoo. Wala kini pagtudlo ang simbahan ni si Maria Ginoo. Gatudlo ang simbahan na siya inahan sa Ginoo. Apan karon, nga ang Ginoo giay nga simbahan o tinuod nga nahigugma ni Kristo, mao ang nahigugma ni Maria. Ato nang mabasa diya sa unang Juan 5:1 version sa King James Version. Kanino dito? Ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa nanganak. Ito taon na anak, huwag ilagay na kalibir anak. Refers to Jesus Christ anak. So ito, ang nahigugma sa anak, nahigugma usab sa nanganak. Unsa man simbahan na nahigugma sa anak, wala nahigugma sa anak. Usa ang simbahan wala nahigugma sa anak, dili sa tinuod ng Kristohano. Ngayon, naalala na dihandaan sa 2 Korinto 11:4, aduna nagsangaw og lain na Kristo. Kay di ay, aduna di ay nahigugma ni Kristo. Aduna di nagwali ni Kristo nga lahi ng Kristo. Kaya ang ilahang Kristo nga giwali, gikan man sa Maria nga makasala, kaya si Maria ito ang mag-iisip na saan. Ang unang diha sa unang Juan 5:1, ang nahigugma sa anak ng si Kristo dapat nahigugma usab sa anak.